bala ko no be, atong suwayan og sungkoy ning pangutana ni kisa ni Mil Subs. Shout out diha kay Mil Subs. Atong basahon ni pangutana be. Sa ano Republic, suy, pakitambag ra ko are akong pangutana. Unsay angay nako isulti sa akong amigo nga baho og ilok. Kamatay nga dili siya malain sa ako Importante po nito ni Soy. Hindajig ko sa imuhang kamaasong tawo kay nag-uul ka nga malain imong amigo sa imuha. Ingani ang buhata Soy. Ingna imong amigo nga amigo. Kulira, na ba kay kwartana? Kay nag-uho kumigo nga mahutdan kog amigo ng kalaki na akong ilong. Sama ning ilong nga amigo nga tanan naman lang mo akong amigo. Baho na mag-ilok akong panimuhat, maragaduda siya kung naay diferensya ni akong ilong. Akong ipa-check up ni Migo, pawa matag kwartana. Karon, muingon man ay mong amigo, soy, og Migo, murag diferensya ni mong ilong. Murag ako si bahog ilok. Ay, nalidadyon si Migo nga, uy, bubintaha kay hingangkong ka, di ko makadadyo gasto ini.